Ing inin ni. Ing inin ni na. Nana may bagong ano. Kumusta naman kaya? Og kanin mo na si Ganggang. Ing inin ni wa siya ka make up karon tanawa. Lahir na kayo sa Facebook. Ing inin ni mo ni sa personal si Ganggang. Nag-PM sa ko mo ni si Ganggang lahi sa picture. Lahi sa personal. Thank you. Oh, mana si Liam? Pizza. Favorite kay ni ng pizza? Pizza. Ang pizza favorite kay ni Liam. Mo ni mga kwadere. Pag after pila ka tuig ani di na ko madto kay maabsan ako sa bata. Og kani. Ing ayaw gid pag atubang dire kay mo ni si Ganggang kani ang kauban si Margie. May kay nakaligo na si Margie. Tanawa magtalikod si Margie. Puro. Ing ni magtalikod si Margie tanawa mararagdag lakaw nga kuan na kanang labakara. Hi guys. Ing magpa-inject. Magikan ko eh. Dito migikan kay Ilay. Ilay gikan ko dito. Namalit ko kay Ilay og kaning alcohol og kuan kaning soriso. La basura dun ko. Basura. Ing magpa-inject o sa man anti-tetanus. Ini. Lain mi kuan ka mong kay daghang tawo diri kay nagano mi nagpa-injection mi. Naman nakag-injection? Wala pa. Sa din. Naman nakag-injection din? Maya sa school. Ay. Yesterday ako na-hold ni Henny ate Delek na ato hospital. Nagagto kag ospital? Yan, ako i-hold sa Henny ate Gidan kada dili na sakit siya ako din. Oo. Injection na si Dindin. Gi-injection lang si din anya. Gigunitan ra nimong kamot di na mahadlok. Kuyawa god. Nata. Ano sila diri Namalit na may pizza niya nanagan dahil may paghuman nga may pangbayad. Tingin mula ko. Mula ko na sila. Tapila man injection te. One four ang injection. Pa-injection sa may kinapaakan. Dagong sa baboy ba? Lain. Ini mo pa-injection ni si tita. Pero injection si mo tita kay liog man.